sa pagkaon nga makapahimso. Lahi na ang ilang gusto nga kaunon. Ang dalagete na ila nga vegetable basket sa probinsya sa Subo. Mahinungdanon gyud nga mapasabot sa mga ginikanan atong mga magtutudlo o sa komunidad ang kaayuhan sa pagkaon o butanon. Ikinahanglan nga magmugna og bagong mga recipes aron mainganyo sa pagkaon o makapahimsog ang mga kabatanunan. Kay sila ang kaugmaon sa atong nasod. Tungod sa among pagtuo nga ang himsog nga panglawas, makahimo og himsog nga komunidad. Nini tudluan kamo namo sa sayon nga paagi ang ikalima nga mopasundayag gikan sa lungsod sa Dumaguete ang solusyon sa nutrisyon Utanon Festival. Nila ang chicken crispy na unsa na ni kabataan atog yung pahinungdungan ang kamahinungdanon sa atong mga utanon hinsog og luwas nga kanunon. Hay, ngano naman mo mga bata? Hindi naman mo mga unog mga utanon. Ang utanon sa Dumaguete, sa Dumaguete. Ang utanon sa Dumaguete. Subuan ang bahagi, halaga na tugigan sa Dumaguete. Gidapit ang tanan, labi na ang mga kabataan, mamukaulog lagot ng nalamian. Hinsog ang kalawasan, ang mga dalagit nun magpagarbon sa mga utanon. Dili sa Dumaguete ato makita presko nga utanon nga nagkadaiya. Utanon, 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 mao kini ang hiyas ka Dumaguete mo. Panginabuhi nga malambuon, mahinsugo na nga tong kaugmaon. Sa Dumaguete mga tukita, mamalit kita sa utanon nila. Alang sa hinsong nga kalawasan, alang sa hinsong nga katilingman.